no sa Kolosas 1:24 ingon siya diri, ginakalipay ko karon ang akong mga pag-antos tungod kaninyo ug dinhi sa akong lawas ginapuno ko ang mga kasakit nga nakulang sa mga pag-antos ni Kristo alang sa iyang lawas nga mao ang iglesia. Buti pasabot mga igsoon nga mao ang iyang lawas, mao di ang iglesia mga igsoon, no? Ang lawas ni Kristo mao ang iglesia mga igsoon, no? Muna mga igsoon, mao di ning gipasabot sa Ginoo iyang pagatukuron iyang iglesia, mao di ang iyang kaugalingon mga igsoon. Dili di kanang ang atong karon nga gibarugan nga pundok karon mga igsoon nga kita mo isakto nga reliyon kita nga isakto nga pundok mga igsoon. Dili di ay bot kana gipasabot sa Ginoo mga igsoon. Buti ang gipasabot mao di ang iyang kaugalingon. Dili di ang atong pundok mga igsoon mao gipasabot sa Ginoo, kun dili di ay